Good morning kaninyong tanan mga katribo kawakwak. Shout out sa tanang mga viewers na ko mga viewers, mga listeners sa sugilanon na ko sa YouTube channel. Thank you sa kayo sa mga nag-subscribe, mga nag-follow sa Facebook page, sub na salamat kayo sa inyong pagsuporta. Ako dahil si Tita Bats alias yung Kutasyo katong nagdala sa sugilanon nga kabahin sa usa ka manginhasay nga natingala siya nga sa tangtong pamunit nga mga kasag di sa hunasan. Natingala na lang siya nga nawagtang naman ang pantalan sa bugo nya paglingi niya siyang kauban wa na sa diha. Paglingi niya sa pagkaskilid hibong siya na bidako kaysa ng barko pastilan mao di ay wasa ka bantay nga ang katodiya yang gipatungan sige sig pamunit og mga kasag dito sa kilid. Ang katong gipatungan niya buko-buko mades pawikan pus marites. Nabot do sa slaw nun. Mo to nga natinga siya nga nay dakong barko di sang kilid sus. Nabot na di sa slaw mga katribo. Wa sa magdahom nga katong niya pamunitan di sa mga kasag di sa kilid-kilid. Sus buko-buko na ito pawikan porti dakuha nagpatong na siya dito. Mo to naabot siya sa slaw mo to kita sa dako kay barko. Mao to nga portinda ko ade sa buko-bukos pawikan ngayong gipatungan mo to naabot sa glaud. Ako'y nagdato nga sugilanon mga katribo kawakwak kung salamat kayong salamat sa mga nag-follow nag-share sa ako ang YouTube channel. Salamat kay sa tanan mga katribo. Thank you. Hinaot nga anamos mayong panglawas sa matag adlaw.